So ato ipadayon ang ato ang talk sa Alpha Course. Atong niyagi, atong gihatag kaninyo ang unsaon pagbasa sa Biblia. Karon atong ihatag unsaon man diay paggiya sa Ginoo. How does God guide us? Ato ang sesyon karon, ihatag nako kaninyo ang 5 ka punto na unsaon man diay paggiya sa Ginoo. Primero nga punto mao na ang Ginoo mugiya kanato pinagi sa ato ang balang kasulatan sa Biblia. Ang ikaduhang punto mao ang Ginoo mugiya kanato pinagi sa Espiritu Santo. O ang ikatulo nga punto mao nga ang Ginoo nagiya kanato pinagi sa ato ang common sense, no? Sentido komon. O ang ikaupat nga punto nga ang Ginoo mo giya kanato pinagi sa mga advice, no? Pinagi sa mga pagmaymay, pinagi sa paggiya sa ato ang mga katigwangan o katuto ang mga magulang pa nato o mga ginikanan o even gani ang ato ang anak, no? O ikalima nga punto katapusan sa mga circumstantial signs, no? Mga random signs sa ato ang kinabuhi. So, ang giya man di ay kini usa ka proseso. Ngani sa Salmo 32 sa versikulo 8 sa Juan kapitulo 10 versikulo 3 ngadto sa 4 o 27, God promise nga kita gayud giyahan, no? Sa Jeremiah chapter 29 verse 11, very famous nga kanang verse sa Biblia, o sa Romans chapter 12 verse 2, no? God has a good plan for each of us. Ang Ginoo na ay maayo nga mga plano sa ato, no? O sa Isaiah kapitulo 30 versikulo 1 hangtod sa 2, ang Ginoo naghatag nato pamaagi nga pwede kita makakonsulta kaniya labi na sa mga major nga to nga desisyon. O sa katapusan, si Jesus mismo mo'y atong example, no? Ihimplo sa giya. Makita nato sa Lucas kapitulo 4 versikulo 1 o John chapter 5 verse 19, no? Siya mismo ang gahatag og kanana ang example nato nga siya mismo nagpaggiya diha sa iyang amahan, sa atong amahan sa langit. O ang atong mga attitude, no, needs to have humbleness, no? Ang Ginoo mugiya gayud kanato, no? Para sa kananang example nato sama kang Mama Mary, no? Grabe gayud ang iyahang kanana ang pagtamon sa Ginoo nga siya gigiyahan gayud ngani gipili gayud siya nga mahimong anak kanang inahan sa ato ang Ginoo, no? Makita nato sa Salmo 25 versikulo 9, no? O sa 14. Si Jesus is the supreme example. Nga naman in John chapter 5 verse 19, kung atong basahon, I tell you the truth, the Son can do nothing by himself. He can do only what he sees his Father is doing. Because whatever the Father does, the Son also does. No, kung sa gibuhat sa amahan, mo po'y gibuhat sa iyang anak. No? The example of the Blessed Mother, kung sa istorya sa Blessed Mother, I am the lowly servant, or I am the Lord's servant, no? Sa Magnificat, may it be done to me according to your holy will, no? Anghel Gabriel, makita niya sa kang Mama Maria, kay siya gitanyagan man na mahimong kananaang inahan sa ato ang Ginoong Hesus. Kung sa iyong gitubag, I am only the Lord's servant. May it be done to me according to your holy will. Point number 1. Ang Ginoo mugiya diha sa mga katawhan sa Ginoo, diha sa Biblia. Mo ni nga atong giisgutan nga ang script
scripture, no, ang balaang kasulatan gahatag dahil nato og giya o nang commanding scripture, no, gahatag dahil giya ang scriptura, no. In 2 Timothy chapter 3 verse 16, no, we have a general instructions. All scripture is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correction, and training in righteousness, no? O in particular, ang iyang kabubuton, your word is a lamp to my feet and a light for my path, no? In Psalm 119:105, no? Ang imong pulong o Ginoo mooy lamdag sa akong tiil ug iwag ug kahayag diha sa ako ang agianan. So, what is the general will of God, no? 90% sa kanang general will sa Ginoo. Ang general will sa ato ang Ginoo is sa pagbinuotan na magyud. Ang general will sa ato ang Ginoo is pagsunod lang gyud sa iyang kasuguan, dili gyud ta magbuot sa ato ang kaugalingon, no? Ang kabubuton na gyud sa Ginoo nga kita mahimo mga maayong kanang katawhan sa Ginoo para kita niya sa iyang plano nga dad-on kita niya dito sa iyang ginghariang dayon kay naaman kasalanan ang ato ang mga original na mga parents, no, si Adam ug si Eva, na gusto niya kita mabawi diha sa kasalanan ug dad-on kita niya dito sa iyang gingharian, no, sa iyang usa iyang mga general will, no. Ang ato kaminyoon, no, napagay siya will nga kita maminyo kay iya maning sugo, no? Go to the world and multiply, no? Go to the world, kinahanglan kita maminyo ug magpadayon sa creation sa Ginoo pinagi sa ato sakramento sa kaminyoon. Iya man yung general will nga kita mo trabaho kay sa man nato panginabuhi o dili kita mo trabaho, no? Iya man yun ang will nga naa kita sa lapi kay kung walay salpi na sa may atong ipalit ka mo man ay atong exchange sa ato ang kanang pagpalit sa ato ang mga bililhon, mga palaliton diha sa ato ang pagpanginabuhi, atong pagkaon, atong edukasyon, no, ato ang transportation ug uban pa nga gikinahanglanon nato o masakit kita kinahanglan mga kita mo tambal palit o tambal mo check up sa doktor, no? O kanang iyang general will nga kita asa man ta paingon, no? Nabitaw na istorya asa man ka paingon man kita sa pagkatiguang, no? General will man gyud nga asa man ka gikan man kita sa pagkatao diha sa kaminyoon o kita gipahimugso nga nahimo kita mga anak sa Dios, no? O asa man dayta paingon diha magita sa gamay nga katilingban diha sa pamilya sa Ginoo, diha magita paingon para diha kita udako og mahimo mga anak sa Dios, no? Nasa pamilya mo basic unit sa society, basic unit sa simbahan, no, mao ang atong puy-anan nga diha gayud kabubuton sa Ginoo, nga diha gyud magsugod ang simbahan sa gamay ng pamilya, no? O kanang moral will, no, sumay ato sumdanan sa atong panginabuhi, sumdanan sa ato ang pamatasan, sumdanan sa ato ang mga maayong gawi. Mo man gyud ang kanang 10 commandments, mo man gyud ang kanang balaod sa Ginoo, no? Gani ang first 4 commandments of God is kanang ang loving God, no? Do not worship any other gods. Do not make any idols. Do not misuse the name of God in vain, no? Or keep the Sabbath holy, no? Keep the Sunday, the Lord's Day, no? So, ang primero na yung 4 commandments mo na ang loving God. And the other 4 commandments, the remaining 4 commandments mo ang loving our neighbor, no? Honor your father, your mother, and also do not murder, do not commit adultery, no? Dili manapaw,
Do not even ang imuhang pag hunahuna sa lain nga mga kanang babae o mga kita nga babae o lain na imong hunahuna sa ila na adultery na din na siya, no? Even sa imong hunahuna lang or imong gibati, no? And do not steal, ayaw pagpanghawad, no? Kaya dili na imong kaptangan, ayaw pagpangamakan. Labi ng bearing false witness, no? Magputang-butang, no? Magpakalat o mga fake news, no? Or magmarites. Do not covet, no? So ayaw pagpanapaw, no? So mo na siya ang moral will, no? Mo gani ang atong batangang balaod, mo magani ato ang kanang gisundanan, no? Gibasihan. Otherwise, asa man basihan nato ang moral will, no? Ang point number 2, no? By the Holy Spirit, no? Ang Holy Spirit iha magyud na kanana ang kabubuton sa Ginoo. Pinaagi sa iyang gahom sa pagminaayo, no? Gahom sa kamatuoran sa Ginoo para iyang para kita masangyaw nato, mabuhat nato, no? Even atong mga kaaway, lisod kayo higugmaon atong kaaway, but pinagi sa Espiritu Santo mahimo nato na, no? Ang ato ang pagpaningkamot, no? Dili nato mahunahuna nga mabuhat nato apan ang Ginoo naglihok niya pinagi sa Espiritu Santo, no? Muna siya in John chapter 10 verse 3, no? Katong the good shepherd, they know his voice. May bawa na to ang kanang boses sa ato ang Ginoo pinagi sa Holy Spirit. May bawa na to ang boses sa katarong, boses nga iya sa kanang ato ang Ginoo. May bawa na to ug maduhog nato, ma-recognize nato siya, no? And then in Acts chapter 13 verse 1 to 3, siya mismo mo istorya kanato as we pray, no? Nga ang Ginoo naa diha sa ato ang atubangan. Ang Ginoo naa diha ga hatag nato og kanana ang pag-comfort, no? Pagmaymay. Labi na nata sa panahon nga sa ato ang pagkahiubos o na-discourage na o na itong gipangayo na medyo naglisod kita, no? Ug sabot ang Ginoo mo pasabot ka nato. Labi na og naa kita sa kasuko, kapungot, kaligot-got. Ang Ginoo mo hatag nato ug maayo nga pagnuna, maayo ang pagpati. Ug man nato sa pag-ampo kay ang Ginoo naman diha sa Espiritu Santo nan maayo na ang atong paminaw sa ato ang kaugalingon. Labi na sa kanang pagsimba nato ug na ang kayugot nato sa ato ang kasing-kasing human nato pagsimba, human nato kanang dawat sa sakramento sa Holy Eucharistia, labi na sa pagpangalawat nato, no? O human sa atong confession. Ang Ginoo naa diha sa ato ang revelasyon, naa siya diha, iya kitang di alam-alaman, imaymayan, ug mayo ang ato ang paminaw sa ato ang kaugalingon pagkahuman, no? Mapati gayon nato ang Ginoo, no? And in Philippians chapter 2 verse 13, through a strong desire to do something according to His good purpose, no? Nagyoy ato ang kaikag, no? Nagyoy ato ang kanang bation nga kanang nabitawng ga-desire gyud ta, no? Ga-desire gyud ta nga buhaton gyud nato ang mayong butang para diha sa ato ang isig katawo, pagdala nato sa ato ang mga trabaho, pagdala nato sa ato ang anak. Labi na diha sa atong trabahoan, no? Honesty, the call for honesty and integrity. But ang Ginoo naa gayud diha, no? Because ang Espiritu Santo naa gayud siya diha sa ato ang kaugalingon, no? Kung wala ang Espiritu Santo nan wala na ang ato ang ginapaningkamutan. Wala diha siya nga mohatag nato ng inspirasyon, mohatag nato kay kadasig, no? O siya mo giya kanato
in bisan gani kanang unusual ba, kanang dili nato katuhuan, no? Pinagi sa propesya, no? Sa Acts chapter 11 verse 27, so mga prophecy, no? Even sa ato ang damgo, no? Even sa ato ang mga panglantaw, no? Ang mga tao kuno walay vision na dili gyud maka abot sa ilahang padulungan, no? Sa ilahang kananang sa mga anghel sa ato ang kinabuhi na mga anghel nga nagbantay kano mga anghel nga magbalantay kanato na gyud siya, no? Dili kay pwede nga wala kitay anghel sa ato ang kinabuhi na gayud hatag kanato na nagbantay kanato. Ngani pwede ka mag-ampo diya sa imong anghel nga tabangan ka, no? Giyahan ka. O sometimes makadungog ka, no? Audible o mga kananaan hung sa ato ang kinabuhi, no? Kung naa kay gasa sa Espiritu Santo, kita makadungog, no? Kung sensitive ta kaayo ang ato ang kaugalingon nga kananaan kinabuhi, makadungog atong dalunggan, no? Makadungog usahay makakita o kita makabati sa si Samuel nga gitawag gayon sa ato ang Ginoo, no? Itawagin siya sa Ginoo para mo serbisyo o siya nakadungog gayon. Point number 3, common sense. But actually ang common sense dili man common sa tanan, no? Ang sentido common, no? God has given us conscience and a brain, and He wants us to use them, no? Nakay konsensya, natay brain, no? Konsensya, kibaluta usay tautan usay dili, what is right and what is wrong, kibaluta na, no? Common sense yun na siya. But sometimes mo pasulabi yun ang ato ang makasasala, no? Kaya natay panguna-una, natay istudyuhan, no? Natay training for so many years, nang dagko na ta. So may banog yun ta, o unsay maayo para sa ato, o unsay dautan, unsay maayo sa ato mga anak, o sa ato ang pamilya, o unsay maayo sa ato ang kinabuhi, o gasa kapadulong. So naaga yun ang ato ang kanang common sense na gihatag sa ato ang Ginoo, no? So pareha bitaw nga na ang simple kayo nang dagom hapit na mag-ulan, mga tanap ka sa galingon sa imong kaugalingon nga magdala na kayo, no? So magdala ka na gayon, no? O ikaw gutumon, alala mo yung pagka nga mukhaon ba ko? O ikaw kaihion, mga tanap pa ba ka nga mangihi po ka. So hibalo ka na sa implications of di ka mukhaon, o say di ka mangihi, na say may tamo ni mo imong pugnan ang imong ihi, no? So meaning God already given us a common sense na kana siya given na dili na kinahanglan ni pangutana basi mo ka nga magampo sa ko o angayan ba kung kaon ni, no? Palo ka nga maka-high blood na siya, ayan na pagkaon. Kaon lang gamay, no? So makita na to ni sa mga sa balang kasulatan o sa Bible sa Psalm 32 verse 8, sa Timothy, 2 Timothy chapter 2 verse 7 to 1 Corinthians chapter 7 verse 7 to 24, 17 to 24. Kagayong reference, no? Dili man ni nato ngayon nga basahon basta may balutang nga naa siya dinhi, no? Wala ta magkanang ato lang tumo lang natong istorya. Wala tay basyanan, natay basyanan, no? Natay basyanan, no? So, point number 4, advice from others. Counsel of the saints, no? Sometimes counsel of the elders, katiguangan, no? Ay na sila experience, no? Counsel of the saints, mga pare. O katong mga maliblong tayo mga tao na nasa itong palibot, no? Muna ang Proverbs chapter 25 verse 22, it says, plans fail for lack of counsel, but with many advisors they succeed, no? Kinahanglan yun mangonsulta, kinahanglan yun mangutana, kinahanglan yun magpa-advise, no? Sa mga una. Kaya daghan pa na una ka na to, daghan silang kasinatian, no?
daghan silang kasinatian. Labi na ilang kasinatian. Diha sa kinabuhi o kasinatian niya. Diha sa ilang relasyon sa ato ang Ginoo. No? In Proverbs also 20 and 18, make plans by seeking advice. No? Ayaw ko nung pagplano o dili ka mangayog advice. Point number 5, no? Random signs, no? Circumstantial signs ba? No? Random. Proverbs 16 verse 9. In their hearts human plans their course, but the Lord establishes their steps, no? Kita mismo mo'y plano, kita mismo mo'y hatag og kananaang mga maayong kanang plano nato sa ato ang kinabuhi, but ang Ginoo yun mo execute, no? So ego lang kita mo cooperate kay mo man ni ang kabubuton sa Ginoo, dili mo kita magbuot-buot, no? Unsay metabo kita magbuot-buot, nan kung magbuot-buot kita ibalo ka na unsay metabo, no? Dili gyud maayo ang resulta sa ato ang kinabuhi. But sometimes we need to keep going in spite of difficulty because sometimes God closes doors. No? Acts chapter 16 verse 7. Sometimes God opens doors for opportunity for us. Sometimes God closes doors. He wants us to experience na He is in control, He is in command, and He wants us to experience that He is really guiding us. No? How does God guide us? Then He closes doors for us sometimes. No? Dili yun niya tugtan. How does God guide us? He also lead us the way. He opens the doors for us. Muna ang usahay og makita nimo og ang Ginoo siya gyud mismo og iyahan gyud ang kabubutong matuman o iya yung giya, hanutoy yun kayo ang dagan. At kung dili gani iya, lisod yun kayo uphill, no? Sa gubangon o imuhag yung latason o imuhag yung katkaton o mayo. Munang mayon ka nga, Lord, murag di yun imo, Lord. Mayon dahil Ginoo, di bitaw ako, nga nung imong manang gilogos, ayaw pugsa, ayaw pagbubuot, no? Kay naay sa yun, iya sa Ginoo nga magbuot magyuta. No? Kana man ganang pangutana nga magbuot magyuta. Kay gahit man tag ulo. Gahit man tayo patient pa. No? Namang tay gidali sa to ang kaugalingon. Sometimes dili kita makahulat, no? Sama bitaw sa ato ang kanang gihatag nga talk nga there are 3 answers of God in prayer: wait, go, and no. No? Sometimes, no man, wait, no? Wait ko no. Ayaw sa pagbuot, wait lang. No? Sometimes, stop because kay dili yun na siya para sa ato. No? In conclusion, brothers and sisters, ayaw yung pag-rush sa ato ang decision. No? We need to wait. We need to know how to wait. Sometimes God closes doors and sometimes He opens it. But when He closes the door for us, we have to wait. We have to be patient. No? And remember that we all make mistakes. No? God forgives us with our mistakes. So na magyud paggiya nato, medyo dili magyud nato kuan diretso, no? Ma-perfect diretso ang ato ang mga buluhaton. Sometimes musipyat magyuta. So, but God, remember, ask forgiveness from the Lord, and He will forgive and He will continue to guide us. Kaya dili pariyana na ang nasayop ka, di gani ka mga ipasaylo. Nasayop ka, di gani ka mga Lord, please, ikaw na po, Lord, ikaw na po take over ka, di na ako masabtan. No? In Psalm 103, verse 12, makita na to ni siya. Na pasayloon ta sa Ginoo o i-continue ta niya o guide, no? So, let God guide you. Let God guide us and watch our life so that maka-move forward ta, maka-take off ka
So brothers and sisters, salamat kayo, no? Aghaton mo na ako sa mubo lang kayo nga prayer sa ato ang pag kanang pagtapos nini ato anto. Lord Jesus, I am sorry that I miss your guidance in this life because I am distracted by the worldly ideas which I followed. I now focus every day my attention to be wise and amend my life by your loving ways of guiding me. Thank you for this opportunity to learn from you, because without your guide, I am sure I will fail and I will not be able to receive your promised gift of eternal life. Help me to remember this always, my Lord and my God, to be faithful until the end. Again, please come into my life by your Holy Spirit to be with me forever. Thank you, Lord Jesus. Amen. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen.